Dayong nagkahinay ang bagyong Egay samtang gisubay niini ang Luzon Strait. Posibleng mugawa sa Philippine Area of Responsibility si Egay karong buntag o unyang hapon kini matud sa pag-asa. Sa China posibleng maglandfall kini ang maong bagyo nga dunay international name nga Doksuri. Giisa gihapon karon sa signal number 2 ang probinsya sa Batanes, Cagayan, lakip ng Babuyan Islands, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte ug northern ug central portions sa Ilocos Sur. Samtang signal number 1 sab sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Tibuok Ilocos Sur, Tibuok La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac ug northern portion sa Zambales. Kung posibleng makagawas na si bagyong Egay, laing low pressure area na usab ang gibantayan karon sa pag-asa nga posibleng mamahimong usa ka bagyo ug musod sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga mga adlaw. Mahimutang ang nasuyong LPA sa sidlakang bahin sa Mindanao. Gitataw hinuon sa pag-asa nga say gayon nga makasud na kini sa nasod ug mamahimong usa ka bagyo makagawas na sa Philippine Area of Responsibility si bagyong Egay. LPA and then mo intensify into bagyo gihapon. So strictly monitor kita diri sa gawas ng PR na posibilidad na makasulod sa atong Philippine Area of Responsibility.